Human namatay si Jesus na mauli ang tanang nagkatapok alang sa maong talan-awon. Human niini miduol kang Pilato si Jose nga taga Arimatea. Gihangyo niya si Pilato nga iyang kuhaon ang patayng lawas na Jesus. Mitugot si Pilato o gikuha dayon ni Jose ang lawas ni Jesus. Ang mga babay miabot usab nga nagdala og sinagol nga mira ug alo. Gikuha nila ang patayng lawas ni Jesus o giputos sa panapton nga lino uban sa pahumot. Ugon niya iyang gihatod sa lubnganan nga gilungag sa dakong bato. Sige, anhi na lang kita kutob, kay maon na kini ang lubnganan alang sa magtutudlo. Asa taman kini siya ibutang, Senior Jose? Anhi lang una mo, kay ako pang andamon dito sa sulod. Bantayin ninyo kini pag-ayo. Juan, ikaw na una ang bahala kang Maria. Ayaw ka balaka. Magtutudlo nga nagingon man niini ang nahitabo kanimo. Ngano man. Delena, ayaw palabi sa imong kaguol. Magkataot ka na kanimo. Wala gid ako magdahom. Ngayon niya ang may tabo kaniya. Ngayon niya ang iyang dangatan. Pagkamaayo niya. Apan, gano'n kipatay man siya. Gano'n man. Wala ako masayod sa tubig sa imong pangutana. Igo na. Ginoo ko, asa naman mi karon paingon. Wala na nga ang mga pangandoy, ang among paglaom. Magunsa na lang kami karon. Liguna ang inyong kaugalingon, Magdalena, Salome. Kinahanglan nga magmalig-on kita karon. Talahugong Jose, mahimo bang isulod na nato ang lawas sa magtutudlo? Hapit na ang karabhion. Andam na ang lugar nga iyang pahulayan. Magtutulog ko. Magunsa naman na kami. Ginoo, ayaw kami biyahe. Wala nang magtutudlo. Patay na siya. Ang akong anak. Karon, ipahulay na ang atong Ginoo. Dili na nato siya tugawon pa. Upauli na kita aron makakahulay. Lapoy kayo ang atong mga lawas tungod sa mga panghitabo sa mga adlaw ng laban. Mamauli na kita, kay hapit na ang kagabion. Mahimo ba nga anhion na kami? Magpabili na kami din ni Martha aron sa pagbantay sa lubong si Ginoo. Mubalik ko niya kami din human sa adlaw ipapahulay aron sa pagtihog o pagmot sa lawas sa Ginoo. Kamu ang mag-igo. Pagbantay lang kamo sa mga sundalo
tingalig magtuo sila dautan sa inyong pagpabilin o pagbalik dinhi. Ayaw ko talaga si Jose. Ako ang mahibaw. Muna ko ninyo. Ako pandadon ang atong inahan sa amuha aron makapahulay. Sige, muuna na lang mi. Pagmatngon kamo. Ari na kami, Magdalena, Marta. Gibantayan sa duha ka babay ang lubnganan. Miabot ang kagabhion ug makatulog sila. Jethro! Pagdali diha! Ani ang mga babae na natulog? Hain good! Si kinsa ka sila? Siguro ko nga mabuangon ka na na sumusunod ni adtong gilansang sa krus. Ngano nga niya mga sila dini? Tingali adun ni sila'y plano nga kawaton ang lawas sa hari sa mga Hudyo. Di ba? Mauman ka na ang giingon sa labang pari. Ilang kawaton ang lawas ug ipamalita na siya nabanhaw. Tanawon tabi. Mabuhat man ni nila. Huy mga babay! Pagmata na mo! Agay! Magdalena, mga sundalo. Unsay tuyo ninyo dinhi? Uy, bay! Ang mananayaw manday kini ug ang iyang igsuon. Nag-unsa mo dinhi? Kamoy may pangutan-on? Huy! Kamoy nagunsa dinhi? Unsa man, naglaraw gid mo nga kawaton ninyo ang lawas ni Jesus aron ipamalita ninyo nga nabanhaw siya. Lalaki, pagbaton o kahadlok sa imong gipamulong. Ha? Nagtuo ka nga nahadlok mi ninyo? Ni anang inyong gitawag og Hesus? Patay na ka na siya. Wala na siya ilaing mabuhat. Paulit na lang mo sa inyo ha, kay way pulos ang inyong pagtukaw. Pamaulit na mo, samtang wala pa ako maglagot. Lakaw na mo! Hasol-hasol lang muna mo. Lakaw na mo! Magdalena, tara na, mupauli na ta. Tara na, Marta, mupauli na kita. Sukad ni adtong higayuna, ang mga sundalo ni Caiphas ang nagbantay sa lubnganan ni Jesus. Sa kaadlawon, human sa adlawng igpapahulay, samtang natulog ang mga sundalo, mikalit lang sa paglinog.
Inahan ko. Kinsa ka na? Inahan ko. Jesus, anak. Inahan ko. Jesus, anak ko. Gituman na sa amahan ang iyang isaad kanako. Ania ako, nabanhaw. Pagmalipayon, inahan ko. Kay may muot pag-ayo kanimo ang amahan. Sa dili madugay, uhaon ka usab sa amahan. Aron mauban diha sa iyang himaya. Kinsa imong gikaistorya dinhi, Maria? Nadunggan ka namo nga nagsulti. Nabanhaw siya, Marta. Buhi siya. Nagpakita siya kanako. Karon lang gayud. Unsa gipasabot mo? Buhi si Jesus. Miduaw siya kanako. Unsay imong nakita, inahan ko? Nawala na ang iyang mga samad. Ug nagsulob na siya og puti nga biste. O Maria, dili masugod ang akong kalipay. Kung mao ka na, among adtuon ang iyang lubnganan aron sa pagsuta kung tinuod ba nga nabanhaw siya. Mga to na kita. Dili. Abi na ang lubnganan. Gipasipad-an nila ang lubnganan sa Ginoo. O karon, bisan ang iyang lubnganan, ila gihapon hilabtan. Hangtod kanusa ang ilang pagukod kaniya. Kinuo ko. Adtuon ko sila si Pedro, ug isugilon ko kining hitabua. Dali nga miadto si Magdalena. Sa balay, diin atua si Pedro ug si Juan. Sa walay langan, miadto si Pedro ug si Juan. Sa lubnganan aron sa pagsusi niini. Nawala ang iyang lawas. Kinsa ka nagkuha niini? Wala nagyug ko makasabot ni ining tanan. Wala na ang iyang lawas. Asa naman ang atong Ginoo karon? Unsa ka ang gipasabot niini, Pedro? Tingali tinuod nga. Dili. Tingali gikuha nila siya. Tana, Juan, upauli na kita aron sa pagpangita sa ubang mga tinun-an. Atong suginlan sila ni ining nahitabo. Ginoo ko. Nganong gitugot naman kini nga mo'y may tabo kanimo. Ginoo ko. Wala na ba hunong ang ilang pagpasipala kanimo? Ginoo ko. O karon, asa pa tayo mong lawas?
Ilapagi pa sa panan. Ginoo ko. Babayi, nganong naghilak ka man? Ilang gikuha ang akong Ginoo. Og wala ko masayod. Kunain siya nila gibutang. Babayi, nganong naghilak ka? Kinsa imong gipangita? Kuni mo siya gilala sa layo. Sultihi ko. Sultihi ko kunain mo siya gibutang. Kaya ako siya kuhaon. Magdalena, Magtutudlo ko. ayaw kong kikapa. Kay wala pa ako makasaka sa akong amahan. At tuwa hinuon ang akong mga kaigsuonan. Ingna sila nga musaka ako sa akong amahan, nga inyong usab nga amahan, sa akong Dios nga inyong usab nga Dios. Magdalena! Marta! Salome! Buhi ang matutudlo! Buhi siya! Nakita ko siya sa duha ko kang mga mata. Diin mo siya higit Nagbarog siya rin ganiha. Nakita ko siya! Gisugo ko niya sa pagbilitaan ni ini kaninyo. Buhi siya! Buhi ang atong Ginoo! Nabanhaw siya! Gibanhaw siya sa atong Diyos! Tinuod di ay nga nabanhaw siya. Nipakita ang magtutudlo sa atong inahan. Gisuginlan kami sa atong inahan sa hinatabo. Napakita usab siya kanako! Napakita siya! Salamat Ginoo! Salamat! Tinuod ay gayud nubuhi siya. Adtuon nato ang atong mga igsuon ug sultihan ta sila nga buhi ang Ginoo. Hear the bells ringing, nice singing, that you can be born again. Hear the bells ringing, nice singing, Christ is risen from the dead. The angels upon the tombstone said he is risen, just as he said. Quickly now, go tell his disciples that Jesus Christ is no longer dead. He is no longer dead. Joy to the world, he is risen. Hallelujah, he's risen. Hallelujah, he's risen. Hear the bells ringing, they're singing that you can be born again. You can be born again. Hear the bells ringing, they're singing, Christ is risen from the dead. He is risen from the angels upon the tombstone said he is risen, just as he said. Quickly now, go tell his disciples, Jesus Christ is no longer dead. No longer dead. Joy to the world, he is risen. Hallelujah, he's risen. Hallelujah, he's risen. He's risen, risen, risen from the dead. He's risen, risen, risen from the dead. Hallelujah, hallelujah.
Roseline, Propsman, Valerie, Mark, Moises, Sheena May, Jess Thomas, and Chris. Animators, Lovely, Angelica, Leia May, Christina, Andrea, Catherine, Gyra, Rachel Ann, Manuela, Sweetie, Jennifer, Charisse, Mary Grace, Alma, Anne Mary, Jory, Regine, Sheena May, Joash, Jonah May, Hazel, and Pamela. Makeup artist, Jomar Lisandra, Romeo Zuasona Jr., Mark Valencia. Directors, Elfe Ray Cisneros, Roseline G. Barrita. Spiritual Director of PYCC, Reverend Father Ralph Argoncillo. Sounds and Lights Director, Jory Josephat Galieto. Mga tao sa Jerusalem, Shemaya Joshua, Kim Joshua, Bea Janine Villar, Rhea Vivian Salve, Maria Faye Bulatag, Mary Jane Bulatag, Manuela Alterado, and Colleen Alterado. The cast, asawa ni Poncho, Regine Katubig, Mark Edmundo Vincent Jr., Simon Edmund Carl Vincent, mga sundalo, Rufino Mansuena, Aya Queen Nayese, Mary, Gian Ferrare,